semana sa di pa ang Pasko, naka-full alert na ang kapulisan agi og pagpangandam sa dakong kalihukan. Sa Mandaue City, giplansya na usab ang security plan nila alang niini. Ang report ni Nico Sereno. Gitigom ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez ang kapulisan kaganihang buntag. Mitambong si City Director Police Colonel Jeffrey Caballes, kauban ng iyang core group ug mga hepe sa mga police precincts sa syudad. Nahisgutan ang security plan nga giandam sa nagaduol ng kasaulugan sa Pasko. Nagpakisayod ang mayor sa preparasyon nga gihimo. Matud sa MCPO, gi-finalize na ang preparasyon, labi na ang pag-deploy sa moabot 200 kakapulisan. Wa pay labot niini ang mga tanod ug ubang force multipliers. Security preparation that depends on the security requirements on each parish and chapels that will be having the mass. Aside from the church that we have to secure, we will also be securing the terminals, the malls, department stores, other recreational facilities. Subay sa kamanduan sa regional office, sugod karong adlaw, full alert na ang kapulisan. According to our regional director of the meeting that we have in Cebu City Police Office, nanatakaron sa full alert, meaning we have to heighten our patrol deployment. Lakip sa gihisgutan sa tigom sa City Hall ang kabahin sa mga firecrackers ug pabuto. Matod ni Oriol, pabilin kining gidili nga ibaligya sa Mandaue sama sa naandan nga katuigan. Ang gitugtan lang ang pyrotechnics. Magpaabot hinuon ang kapulisan sa kamanduan kung dunay bag-ong ipatuman. The mayor is now consulting, having a consultation meeting with other business sectors, is whether to allow firecrackers companies or firecracker display in the entire city of Mandaue. Now, we will be awaiting the final decision of the city government. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.